Maayong gabi sa tanan, karong gabi una, sa padayon natong pagtuon sa pulong sa Ginoo, atong paghisgutan ang mahitungod sa kaluwasan. Ang susi sa kaluwasan, the root of salvation, nga kung saan makita nato sa Ephesians chapter 2 verses 8 to 10. Ephesians chapter 2 verses 8 to 10, dinhi makita nato ang hisgot ang atong Ginoong Dios through Apostle Paul sa kaluwasan nga iyang gi-offer sa sangkatauhan. The road of salvation. Kasagara ang kadaghanan nagtuo nga ang gigikanan sa ilang kaluwasan mao ang ilang kaugalingon pinaagi sa ilang mga maayong buhat. So muni ang normal o majority sa mga tao labi na gid ang naa sa religion nga muni ang ilang pagtuo, ang ilang maayong binuhatan maoy makapadala kanila didto sa lugar nga giandam sa atong Ginoong Kristo 2000 years ago sa langit niya, sa balay sa iyang amahan. Pero kini nga pagtuo gipamatud-an sa Ginoo nga dili tinuod pinaagi siyang pulong nga anaa na hisulat sa Bible, sa iyang written word nga ana sa Bible. Og dinhi atong tan-awon karon ang kamatuoran nga gistorya o gideklara sa atong Ginoong Dios through Apostle Paul. Matod pa sa Ephesians chapter 2 verse 8, kay tungod sa grasya sa Dios naluwas kamo pinaagi sa inyong pagtuo kang Hesukristo. For it is by grace you have been saved, muning giingon sa English, through faith. Kay tungod sa grasya sa Dios naluwas kamo. So ibig sabihin ang mga Kristohanon nga iyang giigna ni Apostol Paul dinhi sa Episo ay nagkaroon na dunay kaluwasan, naluwas kamo. Unsa ang vehicle sa ilang kaluwasan pinaagi sa inyong pagtuo kaninong kinsa ang sentro sa ilang pagtuo kang Hesukristo. Balikon ko ang Ephesians chapter 2 verse 8, kay tungod sa grasya sa Dios naluwas kamo pinaagi sa inyong pagtuo kang Hesukristo. So ang kaluwasan wala sa reliyon, wala sa maayong binuhatan sa usa ka tawo, kung dili anaa sa atong Ginoong Hesukristo. Yung gibuhat niya ang kaluwasan dito sa cross ng Kalbaryo, mao ni ang major nga reason nganong nagpakatao ang atong Ginoong Hesukristo. Gikan siya sa Dios nga pinakagamhanan, God Almighty, ay nagkatawang tao. Gihubo niya ang iyang pagka-Dios og nahimo siyang tao nga parehas kanato. Mo adunay pagbati nga kung dunay mga problema medyo mabugatan, kung adunay mga kasiyahan malipay usab, sumao ni ang Dios nga nagpakatao. Ang pangutana, unsa ba kining grasya nga nagluwas sa usa ka tawo? Kini mao ang gibuhat sa Ginoong Hesus nga kaluwasan sa krus sa Kalbaryo nga gihatag sa Ginoong Dios tungod sa tumang kaluoy og undeserving favor to a person nga dili angayang mudawat niini. Dili angayan ang usa ka tawo nga mudawat sa gift of salvation nga naman tungod sa iyang kahimtan nga kaaway siya sa Dios, makasasala siya. Pero matod pa dinhi tungod sa grasya sa Dios, sa iyang tumang kaluoy ay gihatag niya. Balikon ko, ang grasya kini mao ang gibuhat sa Ginoong Hesus nga kaluwasan sa krus sa Kalbaryo nga gihatag sa Ginoong Dios tungod sa tumang kaluoy of undeserving favor to a person nga dili angayan niini. For it is by grace you have been saved. Tungod sa grasya sa Ginoo naluwas kamo. Matod pa ni Apostle Paul sa mga Kristohanon sa Ephesus. Dili angayan nga higugmaon sa usa sa Dios ang tao tungod sa iyang kasalanan, pero gihigugma pagyapon niya kita. Muna ang grasya sa atong Ginoong Dios. Matod pa sa Romans chapter 5 verses 7 to 8, mao ni ang giingon sa pulong sa Ginoo. Romans chapter 5 verse 7 to 8. Talagsaon nga mahitabo nga may magpakamatay alang sa tawo nga matarong. So talagsaon ra gina magpakamatay, i-sacrifice niya iyang kaugalingon tungod sa bisag iyang amigo nga matarong, talagsaon na kayo. Tingali adunay magpakamatay alang sa maayo nga tawo.
Apan si Kristo nagpakamatay alang kanato bisan pa og makasasala kita. So muni ang katotohanan, muni ang kamatuoran, si Jesus Christ daw ay nagpakamatay sa sangkatauhan bisan ang sangkatauhan ay makasasala pa. Sa ingon niini nga pamaagi, gipakita sa Dios ang iyang paghigugma kanato. So, ang makadawat lamang sa gugma sa atong Ginoong Dios katong mo response sa tawag sa atong Ginoong Kristo pinaagi sa pangayo niya pasaylo sa iyang mga kasalanan ug dawaton niya ang paghari sa atong Ginoong Kristo sa iyang pagkatao. So, ikaduhang pangutana, unsa ang hulagway ni ini nga grasya? Unsa bang hulagway ni ini nga grasya? So, malisod daw pakamatyan ang taong matarong. Pero ang Ginoong Hesus nagpakamatay sa iyang mga kaaway para sila maluwas sa kalayo sa impyerno. Sumugining grasya nga tumang kaluoy nga gihatag niya sa mga tao bisag undeserving ang mga tao tungod sa ilang pagkakasala o kaaway sila sa nagpakamatay ni sa atong Ginoong Dios, pero tungod sa grasya sa Ginoo, undeserving favor from God to humankind or humanity, wala niya igsapayan. Pero dili tanang tao ay makadawat niini kadto lamang matud ko pa kanina magatuo sa atong Ginoong Hesukristo. Sa panahon nga mabati niya o madunggan niya ang tingog sa atong Ginoong Dios through pastors o kinsa baka nga mga Kristohanon nga magsangyaw sa pulong sa Ginoo, magtudlo sa pulong sa Ginoo, anaa dayon ang conviction sa Espiritu Santo. Kung magbagahi siya sa iyang kasing-kasing, dili siya magkaroon ng pagtuo. Bisan ang pagtuo, ana paghapon gikan sa Ginoo, dahil ang pagtuo maumang kini ang mukanvik kaniya, conviction sa Espiritu Santo para siya mutuo. So, mao kini ang hulagway sa grasya, undeserving favor sa Ginoo ngari kanato. Salamat sa Ginoo dahil gidawat nato ang paghari sa atong Ginoong Kristo sa atong pagkatao, ug mituo kita kaniya nga ibig sabihin ang tanan niyang gipanulti nga naa nasulat sa Bible ay gituohan nato, gi-apply nato para ma-transform ang atong pagkatao according sa gusto sa Ginoo kanato. Kay tungod sa grasya sa Dios na luwas kamo pinaagi sa inyong pagtuo kang Kristo Jesus or Hesukristo. So atong tan-awon dinhi ihulagway nato nga ang pagtuo sa usa ka tawo mao ni ang gisakyan sa grasya sa Dios para matdawat niya ang maong kaluwasan. For it is by grace you have been saved through faith. It is not from yourself, it is the gift of God. Asa nagikan ang kaluwasan sa usa ka tawo? Dili gikan sa iyang maayong binuhatan o unsa pa man, kung dili kini ay gikan sa Dios. Gikan sa Dios nga kaluwasan. Unsaon ba sa usa ka tawo para madawatan kining maong grasya or kaluwasan? Pinaagi sa pagtuo. So bisig gikayo ni sa Christian teaching mahitungod sa kaluwasan nga gibuhat sa atong Ginoong Hesukristo nga gi-offer niya sa sangkatauhan kinsa man ang mutuo kaniya, mudawat siya ang paghari, madawat kini nga kaluwasan. Ang atong pagtuo mao ang pagdawat sa gi-offer sa Ginoong Dios nga kaluwasan. Pwede bang maangkon ang kaluwasan pinaagi sa mga maayong buhat parehas sa gituohan sa kadaghanan? Dili gayud. Period. Dili gayud madawat ang kaluwasan pinaagi sa maayong binuhatan dahil mao ni ang root of salvation ang atong pagtuo. Mutuo kita sa atong Ginoong Hesukristo, on that time sa atong pagtuo, instant dayon nga ang kinabuhi sa atong Ginoong Hesukristo gi-impart niya kanato sa taong nagtuo kaniya para mahimo kitang matarong atubangan sa Dios Amahan. Og hinay-hinay na dayon ni ana ang atong mga maayong binuhatan ay kusang mauna ang atong buhaton tungod sa atong pagtuo sa atong Ginoong Hesukristo. Ang pagtuo mao ang nag-udyok nga ang usa ka tawo mubuhat og maayong binuhatan dahil mituo siya sa atong Ginoong Hesukristo nga ang maayong binuhatan
ana agayod naisulat sa iyang written word para atong pagasundon. So dili kayo maangkon ang kaluwasan pinaagi sa maayong binuhatan. Matod pa sa Ephesians chapter 8 verse 9 and 9, 8 to 9, for by grace you are saved through faith, and this is not from yourselves. It is the gift of God. It is not from works, so that no one can boast. So kung itugot manggod sa atong Ginoong Dios nga usa ka tawo maluwas pinaagi sa iyang maayong binuhatan, pwede siyang moingon nga nakaabot ko sa langit tungod sa akong pagkamaayong tao. Ako na gudli. So yun ay boasting, pag kinapayas at ubangan sa Ginoo. Kay kung pwedeng makalangit ang usa ka tawo pinaagi sa iyang mga maayong buhat, dakong posibilidad nga makapanghinambog siya pag-abot sa langit. Mo nang madungog nato sa mga tawo nga walay relasyon sa atong Ginoong Dios nga maayong tawo sila. Ilang iklim nga maayong tawo gud ko. Kung dunay problema nga iyang masinatian mo, reklamo dayon siya sa Ginoo nga moingon dayon siya nga nganong ako pa man, nganong dili man katong uban nga mas mga dautan o mga batasan o dautan o kinabuhi nganong ako pa man. So lisod ang ingon ni ana, walay humility sa iyang kinabuhi pagkatao. So muna nga kung pwedeng makalangit ang usa ka tawo pinaagi sa iyang maayong buhat, dakong posibilidad nga makapanghinambog siya pag-abot sa langit. Ephesians chapter 2 verse 10 mao ning giingon, gibuhat kita sa Dios, so kitang mga Kristohanon gibuhat sa Dios ug sa atong pagkahiusa kang Kristo. Kristo Jesus gihatagan niya kita ug bag-o nga kinabuhi aron mahimo nato ang maayo nga mga buhat. Sukad pa kaniadto mao na kini ang plano or giplano sa Dios nga atong pagabuhaton. So before the foundation of the world, ang plano sa Ginoo nga ang iyang creation ay mubuhat gayud sa maayong binuhatan. Dili mubuhat sa maayong binuhatan para siya ay maluwas. Normal sa usa ka Kristohanon, dapat normal sa usa ka tawo nga ang iyang binuhatan ay maayo gayud, ang iyang batasan ay maayo gayud. Tungod sa failure sa atong ni Adan and Eve, nasunod nato ang kapakyasan nga ang mga sala ay normal lang sa usa ka tawo, maliban lang kung siya ay mutuo sa atong Ginoong Hesukristo. Sa unsang hinungdan nga ang tao gibuhat sa Dios? Para mo buhat sa mga maayong buhat as a way of life. Buti pasabot ang plano sa Ginoo nga normal sa tao ang pagbuhat sa matarong og mga maayong buhat. Mo gina ang normal, mo na ang unang plano sa atong Ginoong Dios. Muna usab ang pagkatawag sa mga Kristohanon dili abnormal. Ang abnormal ay ang ginabuhat niya ay sukwahi, opposite, contrary sa kalooban sa atong Ginoong Hesukristo. Matod pa sa Isaiah chapter 64 verse 6, mo ni ang giingon, sama kami sa taong hugaw ug ang among matarong nga buhat sama lamang sa hugang pahiran. So, ang mga maayong buhat daw, according to Isaiah the prophet in the Old Testament, ang mga maayong buhat sa usa ka tawo ay sa mga mata sa Dios, sa atubangan sa atong Ginoong Dios, para lamang hugaw nga trapo. Pahiran. Pahiran sa tiil nga nagkapita-pita o sa bagadiha, mauna ang hulagway sa maayong buhat sa usa ka tawo kung iya kining himuong basihan para makaangkon siya sa kaluwasan, makaadto siya sa langit. Dili gyud pwede. Ang himuong ginyang basihan mao ang gibuhat sa atong Ginoong Hesukristo didto sa krus ng Kalbaryo, mutuo siya kaniya ug ang resulta niya na ang maayong binuhatan ay musunod na lang. Importante kayo ang maayong binuhatan. Pero dili kini mao ang susi sa kaluwasan, kung dili mao kini ang resulta sa kaluwasan. Parehas sa usa ka mangga, dili siya magkaroon ng bunga para magkaroon siya ng life o kinabuhi. May kinabuhi na siya, busa siya ay namunga. So mauna ang kaluwasan. Doon na siya kaluwasan pagtuo sa atong Ginoong Kristo
nga miresulta sa maayong binuhatan, maayong batasan ug unsa pa man nga gusto sa atong Ginoong Dios. Asa gikumpara ang mga maayong binuhatan sa tao kung himuon niya kining pangtubos sa iyang mga sala. Matud pa sa atong gibasa kanina sa Isaiah 64 verse 6. Isaiah 64 verse 6 nga ang iyang mga binuhatan pareha sa hugang trapo lang kini atubangan sa Dios kung kini himuon niyang pang basihan para siya maluwas. Balikon ko ang Ephesians chapter 2 verse 10, gibuhat kita sa Dios og sa atong pagkahiusa kang Kristo Jesus, gihatagan niya kita og bag-o nga kinabuhi aron mahimo nato ang maayo nga mga buhat sukad pa kaniadto mao kini ang giplano sa Dios nga atong pagabuhaton. Therefore, ang mga maayong buhat sa usa ka tawo normal lamang kini nga pagabuhaton niya kay mauman kini ang intensyon sa atong Ginoong Dios kung nganong gi-create siya niining kalibutana. Pero kung gusto niya ang kaluwasan sa iyang kalag, mutuo gayud siya sa Ginoong Hesus kay mauman kini ang susi sa kaluwasan. Ang road of salvation ay pagtuo sa Ginoong Hesus. Good works and good speech ay resulta lamang kini sa atong kaluwasan kay mituo man kita sa atong Ginoong Hesukristo. Sumauna ang road of salvation, ang atong pagtuo sa atong Ginoong Hesukristo. Ang atong kaluwasan ay grasya sa atong Ginoong Dios, dili makuha pinaagi sa mga maayong buhat. Ang mga maayong buhat ay nabuhat sa usa ka Kristohanon dahil siya ay mituo sa atong Ginoong Hesukristo. So, simple lang ang road of salvation, ang atong pagtuo sa atong Ginoong Hesukristo. Ang grasya o ang kaluwasan mao ang grasya sa atong Ginoong Dios. Nagikan ang kaluwasan sa atong Ginoong Dios dili sa atong kaugalingon pinaagi sa pagbuhat sa mga maayong buhat. Resulta ang maayong buhat sa atong pagtuo sa atong Ginoong Hesukristo. So dinhi lang muna kita kutob og sa sunod na usab nga higayon ang atong pagatalakayon ay ang mahitungod sa silyo sa kalawasan. Silyo sa kalawasan. Zeal of salvation. So unsa ba ang silyo sa kalawasan? What is the zeal of salvation? So salamat sa mga nagtanaw, nagatanaw, makatanaw pa niini nga video nga gibuhat nato ni sa Facebook nga mupasok dayon sa atong personal channel sa YouTube. So daghang kay salamat sa tanan nga mitanaw. Ang Ginoo manalangin kaninyo. His word convict every individual who are watching this video. And the Lord bless you and keep you. The Lord make His face shine upon you and be gracious to you. The Lord lift up His countenance upon you and give you peace. Og ang tanang mga anak sa Dios magaingong Amen, Amen, and Amen. Maayong gabi sa tanan og bye-bye.